Kadali malailit ang sugo. Kasi nga to kay angkol ha. Sige nga angkol, nahuram ni mamat bayong ha. Nga angkol, nahuram na ni mamat iyo bayong ha. Ito na, hinahinay na. Sugod ang mama yung kanyang sugo-sugo. Ay, mama sugo-sugo. Mama sugo-sugo. Pula na sugo-sugo. Pula na sugo-sugo. Mapay! Payong daw! What? Angkay! Agad na naman na bata. Anong timtuyo? Payong! Payong? Oo. Kaya nun payong? Parandong. Parandong kaya ano? Sigan sugo ni mama payong? Oo. Bang hindi rin siya? Asya. Bahin ka na naman sigan ni mama. Asya balik. Payong ang sugo balik? Oo. Sugo ato yung mama. Sigurado ka ha? Bahin kita pag isigan ni mama. Di rin siyang sugo. Asya. Nasa man yung mama. Ito yung siya rin. Payong. Isa na siya. Ipayong. Paya, anay. Kukuhaan ko anit payong. Ano man, ginuhuram lain eh. Oo. Anay ha, kukuhaan ko la, kukuhaan. Takwa kita. Ari na. Ari na payong, anay. Iuli naman ni Yuhan, matima ka mo gamit ha. Paya ha, sige mama ha. Payong na yun. Adi siya sugo-sugo mama. Ato ay balugot. Kaya lugod na sugo. Gululan siya. Sugo-sugo yun. Sugo na mga mama. Sugo. Sugo-sugo. Mama, adi na payong! What? Adi na. Ano tendara? Payong man iton. Nasirin Uncle payong. ako bayong. Kay gagamiton ko. Ano man ini? Payong man ini. Nasirin ako bayong kay kadto ko sa merkado. Ano man timya ka dito kay angkol? Payong. Nasini Uncle payong. Ibis ikaw ay yung sinusugo, angkol yan natin babasulon. Nasirin di ba ako na bayong? Bayong. Oo, nagsayop ka na naman itaksugo. Sayong. Oo.